Hello, mayong gabi mga kasipog. Okay, og sa tanan nato mga ka-technician diha around the Philippines, around the world. So sa makasabot lang og Bisaya. So this is a Bisaya version kaning kuan vlog no, pero karon ato lang sa ni kuan dili wa pa ko pagi ko kapangandam daghan nag-request. So ang akong kuan day ako day paibaw pohon nga atong vlog mag-start gid sa proper formatting gid sa kuan kaning proper pag-reformat sa ato ang mga PC, mga kuan at least sad nga mga beginners wala pa kay idea maka baw sila. Okay na. So mga kasipog na ay usa ka video card din atong gi-repair kay amo ni siya akong gingon sa mga uban nga wala gid nato maayo na man gid di man gid nato na malikayan kay di man ta magician, di ba? Kay kasagaran ang maigo gid sa ato adre sa Pilipinas gid, especially kita tropical country pag ta ang sa gawas wa may problema dito sila kung ilang i-overclock ang ilang mga video card kay ngano bugnaw man dito silang dapit bisan pag walay aircon na bugnaw naman daan. So ang ilang mga GPU dito wa gi problema bugnaw ra sab diri sa ato tropical country ta. Plus init pagid kayo ang atong system nya higupon pagid sa video card mo na maluto ang ato ang video card. So inigtest na ko dire sa mga MOSFET kaning supply niya padung dire sa kaning main nagi short klaro gid. Okay, so kani guys, kani mga kasipog gikulata naman nganong kaingon ko gikulata bunog na kayo kay ang problema ani niya ang iyang fan ani igo ra mo tuyok mana siya ana lang gamay ra kayo paong nya ang kaning system unit or ang kaning motherboard kung isaksak nimo siya mamatay ang apil ang motherboard. So atong gitest siya sa atong multi-tester. So ang 12 volts niya supply na agay short. Kay ang iyahang 12 volt supply kaning yellow saan to 6 pins niya, 6 pins. Okay, 6 pins kani okay kani siya na ay short dire. So sa ato pa asa man ang supply asa paingon ang supply sa 12 volt. So muna imong pangitawon i-trace nimo asa dapit ang shorted. So sa atong nakita diri daan sa loyo nanay short niya dili pagid mao ang pagka sulda hiwi kayo. Okay, kani nga kapasitor unya pag abot diri sa tubangan ang pangutana nganong girehit man klaro kay agi sa rehit kay ang mga flux ang mga flux perting bunuga na gauga pa magani. So ako lang painomdom sa inyo kung mutira gani mo og diretso og kaning mga graphic cards mo diretso gani mo og tira kamo kay kamao mo ukbon ninyo diretso unsa ba diya unsa inyong pambuhaton. Guys, muna akong giingon sa inyo kung gusto mo mag-cut-on aning board level gani cut-on ni una ni siya. Pag cut-on una mo ani pangita mo mga components, search mo sa internet unsa ni siya nga klase, cut-on ninyo unsaon ninyo pag-identify sa iyahang supply or sa iya pagkuha sa resistance. Okay, kung kani siya kuan ba ni siya kaning tawag kung diode ba ni i-diode mode ninyo, resistance ninyo, kung capacitance. So muna inyohang katunon dili kay diretso ra mo og rehit na dili man ni angay i-rehit ninyo gawas kung na shorted ni muna karon akong gibutangan og flux kay ibton ako siya kay nakita naman ako ang kaning shortage na nakakosog short mo ni siya naka-cause of short
MOSFET ni siya nga M3022M. So wala ni siya available. So akong gibuhat ang atong mga kapasitor ako sang gipangtarong ni kaniwa. Actually bunuga kita ni gina tana perting lata ano. Ingon gani tag bugbog birna gani. Bugbog na gani siya kayo tungod kay nanay agi sa mga flux nya nay buong ko nganong ga flux man ni siya dinhi. So ato karon i-restore ni siya atong limpyohon mayo unya human para mabalik ni dire ang area nga dili magka-cause of short. Kay nganong ma-cause of short ni siya puhon. Kung simbako kung muinit ning dapita ang flux ganing gigahi naman ni muinit ni mahimo na siyang liquid. Mo na mo maka-cause of kaning kuan noon kanang tawag gani maka-cause of kaning short noon sa uban component. So mo bitaw na kung last option ako pag naga ni short ni nga kabaw ko kani nagi problema inject ka na nako. So nganong na-trace man ni nako ang MOSFET dinhi. Tungod ani sa ako ang gibuhat nga injector mo ni siya. Nako device nga killer injector. Gi-inject ka nako asa to na short. Like for example kaning kapasitor gi-inject ka nako ni siya. Nga akong gihikap or akong gibutangan og fluid. So niuga siya, gibukal. So klaro kayo nga siya mo'y shorted. So akong gi-remove. After that, remove nako na wagtang nang shortanan. So kung pananglitan karon walay short diring dapita sa imong 12 volts, ni diring dapita na ay short kani mao ni sila ang mga converted nga mga supply padulong dire sa imong VRAM o sa imuhang GPU main nimo. So, mo na siya kung pananglitan shorted din alam na this nga kani mo'y guba. Okay? So mo na nga kinahanglan i-rebol niya, wa man ko i-rebolling diri. And then usa pa sa dili ko mo recommend og rebol ninyo. Kay ngano wa mo kabaw sa lifespan ana. Gani ang nasa YouTube nga inyong makita although okay siya, ngigana siya. Pero wa mo kaibaw, wa man nila, di ba? Wala nila gipakita kung after sa rebolling pila ka tuig ang lifespan or pila ka months, di ba? So pila ka buwan gigamit. So ingon ana na siya. Maguba man gani ning bag-o kayo, how much more nga kanang gi-repair na. So ingon ana na siya. So moto kung naga ni short din inject ka na ko na muinit gani ni, meaning to say guba ang ato ang GPU main. Ha? Mo man yung gibali processor na to. Okay, so mo ni siya ang pinaka main gyud. Okay, the brain of this the system of the video card. So karon nakuha na nato. So ako lang curious lang kay ko gud sa nahitabo gud kay gikan na niglaen technician nya mo ni ako lang kung gi-share pod nga dapat dili ninyo buhato na ha nga inyong rehito ning MOSFET sa pagrehit ana di man na marehit kuhaon ninyo ang resistance kun dili mag buzzer mode mo tanawan ninyo asa dapit ang naay short i-locate ninyo kung naa mo'y DC bench power supply kung kamao mo mogamit ana pwede mo mogamit ana og injection na ninyo. So, okay. Voltage injection. Right. So, kanay karon atong i-try kung magana ba. Itong isaksak. Okay. Basta GPU na gani guba gani. Di nagikuka ko na kay kinahanglan man ang i-rebol god. Right. So, 6 pin na ni. So, igura ni nato ipa-display ka jud. Kay wala na ako nag-ilis na ni Ogwan, okay ra ni siya kay namay lain kuan. Wala na ako nag-ilis kay lisod kay pangita pisa ni. Basta video card may lang kapareha Ogwan nga kani pagid colorful pagid nga ang brana ni. So perting lisura. So atong i-try kung okay na ba ni. Twister. Okay. We're on.
Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Gana na. Okay, good. Turn up. So, ingon ana lang kasimple. Okay? So, ingon ana lang kasimple. Kuan kaning basta short lang gani, wala na problema kung maihian lang gani. Ihian di ko kalitok na. Kung maihian lang gan, maihian og kaning ilaga, possible ana god mo trigger man gunagod padong diri sa iyahang supply sa kaning kuan kani dinhi sa GPU muna nga ang system sa usagid nga maguba ha muna nga ako dili gid ko kapasalig basta ihi na silaga kay acid gyud kayo as in acid gyud so salamat ha og okay na ni siya so ato lang giri mo bang usa ka MOSFET kay wala tay kuan actually akong tay jumper pero okay raman, may problema. So karon motuyok na ni so atong i-final karon. Tawra na to og kaning kuan, tawra na to og fan. So tanaw na to kung unsay resulta. So standby sa. So alright, continue ta. We're back. Ato nang gitaod ni ang iyang fan. So i-try na to og kuan kay di man to pwede gun mo di man gud to pwede nga atong ipandar gud og dugay kay mo kuan na masunog ang iyang GPU main niya mo buto na tapos kay init alright okay good tuyok ng fan gani ha di kito mo tuyok so atong obserbaran ko okay ana so kana sad ang garbage display ato sang ipaibaw ninyo duaray problema na it's either VRAM or ang iyang GPU pero kasagaran na gid ang iyang VRAM mo gyud problema na niya kuan man sa VRAM okay sige kung pananglitan og nakabaw mo ng kuan comment below nya send sa inyong picture inyong mga idea sa unsa inyo hang kuan so okay na alright okay so okay na itong GPU. So display na. So ato karon ako ipadagan ang ipadagan ako ang OS ani. So try na to og padagan ang OS kung okay ba. So kadali lang ha. So guys, dili ta ka suway kay sangko aning kuan atong SATA. So dili ta ka suway sa iyang kuan sa OS ba. So aton tay pagdaganon kung unsay atong tanawon kung unsay behavior niya nga ipakita during the time nga atong ipasud na gid ang ganing OS kay kung kuan man god ganing bio setup ra man god dili man gud kayo na actually init kayo ang iyahang process dito sa iyahang GPU di pa kayo init so kung naa nagi environment Windows environment mo open na kag YouTube magkuan na kag mga games so mo init na siya musikat so that's the time nga ma-monitor na to kung ang iyang temperature tanan so as of now guys mga boss dili ta kasuway kay sangko manggod so mo lang sa to ipakita ninyo ha so at least nana mo gamay idea masa ba ako lang ka-advise ninyo ayaw gyud mo ayaw ninyo ayaw ninyo i-reheat ang kaning kuan MOSFET di man na ma-reheat ang MOSFET okay dili man na siya GPU so ako sa dili sa kay ko ganang reheat kay ngano ang usa gid nako nga kuan ninyo tambag ninyo kung kamao mo gamit og multimeter actually dagan man kamao mo gamit og multimeter pero ang problema dili sila kamao mo trace sa mga components unsaon pagkuan na sa mga voltage niya unsay dagan dire unsa mo na nabay shortage unsa ba so ingon ana so ato lang advice na to ayaw gid ninyo butang og mga flux na kayo kay ngano kung naa gani mo tangtangon be specific kung asa to dapit nga kuan uno ninyo dikto ra mo butang og flux tanawa na milit dikto tingdagana kung moinit na siya ang may tabuan na niya magkuan na siya mahimo siyang murag tubig magliquid mo na nga usay maigo dito ang VRAM or sa baka so shorted na siya so okay guys salamat kayo ninyo mga kasipog I hope nga makakutlo mo mga may patulunan o mga idea sa tuang sharing